na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Joel, Oh, Wilma? Ah, sayo ako ni mong nagmata. asa man ka? Aw, mag-jogging. Ayaw na pag-jogging. Nga naman, May ireklamo ko ni amahan. unsa man na? Joel, Hmm. ako ang angay nga makadawat sa mansyon. Kay ako ang nakaingon nga nakit-an ang singsing. Unsa? Mao ka na ang tinuod, Joel. Ako ang angay nga makadawat sa bonus nga mao kining mansyon og dili si Ella. Ngano man kuno be? Tungod kay ang singsing natago sa ilawom sa liog sa manikin. Oh, kuno na. Si Ila lagi nakakita. Pero wa kini makit ini Ella kun wa pa nako siya gitok mo didto sa manikin og natumba ang manikin. Nabuwag ang usa manikin og diha sa ilawom sa liog ang singsing. Kitaguan. Unsa? Oh. Unsa man sa imo hunahuna? Dili ba husto ko sa akong hunahuna? Ako ang nakaingon nganong nakit-an ang singsing. Ako, Joel, og dili si Ella. Gusto ka. Pero, unsa may plano ni Moron? Aw unsa pa? Kinahanglan mahibaw si amahan sa tinuod. Unsa? Mi-claim si Wilma nga angay siya nga maoy hatagan sa mansyon. Oh, og murag gusto siya. Tuod kay dili na ko makita ang singsing. Kung wa pa din niya itukmod. O gusto siyang mureklamo kang amahan mo ba? Mao gyud ang posible nga mahita ko. Oh. Unya. Unsay una-una mo? Okay raman ko kon magtunga mi sa mansyon. Ella. Buotan ka. Sayo na ni mo duwaton. Pero kung unsa may mahukman ni amahan, maog yun na ang matuman. Wilma, andan na kasi mo isulti ni man? Ha? Oh, Joel. Kinahanglan mahibaw siya sa tinuod. Okay, sige. Dugay ang mga bli. Oh, Dito yun ninyo? Si amahan. May tuyo si Wilma kang amahan. Natawag po siya. Siya niya. Nagmatam lagi. Si Ma'am Wilma o si Sir Joel doon. Sod mo? Eric? Misud sila si Wilma ug Joel sa kwarto ni amahan? Sigurado na jud ko na ang bahin na sa singsing ang ilang tuyo. Oh. Mangandam na lang kung daan kung unsay hukom ni amahan. Hinuon. May madawat man jud ka ana. Ikaw, Eric. Unsa sa hunahuna nimo ang imong madawat? Wa ko mo na Ella. Bisan unsa nga ihatag ni amahan akong dawaton. Ako sab. Okay na nako kung kining mansyon na lang iyang ihatag nako. Dako kaning mansion Ella. Nagkinahanglan lang kini og dakong maintenance. Mausab. Aw, palitan na lang ni. Ha? At tuod, hain mo na akong cellphone. Oh, nyara. Taguin ha. Dagan nagkuha nga importante kayo. Salamat. Dili na ko papaso nagtanong nakuha din eh. Unya. Relax na ta karon. Kay dili naman ta mangita anang singsing. Naa naman na sa imong tudlo. Ngano ka hang hauman kaayo na ko ang tanang gamit ni Arabella, no? Tinuod ka? O lagi. Haom kayo na ko ang tanan. Ang tanan yun. Hangtod na ning singsing. Oh, na timing na gyud na. Carol.
Ang say toyo ninyo, gawa naman mo makapaabot nga akong tawgon. Si Wilma ang dunay gustong isulti nimo, amahan. Ako lang siyang giubanan kay murag doon naman sa siya punto. Isulti na ang imong gustong isulti, Wilma. Amahan, kuan. Ang singsing ba nga gisulob ni Ella? Unsa man ang bahin sa singsing nga nakitaan ni Ella, Wilma. Ako mang gyud ang nakaingon nga nung nakit-an ni Ella ang singsing. Unsa? Maugid ka na ang tinuod, amahan. Dili makit-an ang maong singsing ni Ella kung dili patungod nako. Unsa higi buhat nimo aron makitaan ni Ella ang singsing. Akong gitukmod si Ella didto sa manikin, mao nga naguba ang o sa manikin. Mao nga iyang nakita ang singsing. Pero amahan, ako ang nakaingon. Kay kun wa pa nako siya gitukmod sa manikin, dili gyud makita ang singsing. Di ba may punto man si Wilma, amahan? Busa, siya gyud ang angay nga hatagan og bonus, di ba, amahan? Ang akong giingon nga kung kinsa ang makakita sa singsing, makakita, Wilma. Mao ang hatagan ko ni inyong mansyon. Pero amahan, Kung mamugos ka na ikaw ang nakaingon nga makitaan ang singsing, mahimo ka nang mupauli sa imong gigikanan, Wilma. amahan, pero Ay, dali na, Wilma. Ayaw na lang pamugos, ha? Kay ikaw, nagtokmod naman ka. Nya, sa ila man ang nakakita sing-sing. Di man ikaw, ha? Busa, dali na. Dali na. Bakit nandimo ang gisorte ni Joel, Oh, Wilma? bitaw, amahan. Si Ella ang nakakita sa singsing. Bora, makagawas na kamo. pero Nalala ka mo pa, way. Don Faustino. hila mo diha mani oy. Sip-sip sad ka. Wilma, oy, dali na, oy. Dali na. Dali na, dali. Karon nga nakita na kining singsing, Eric. Mura man hinuog gikulbaan ko. Nga ano naman sad? Mura bag nagkaduol na tas katapusan. Unsa ibut mong ipasabot ang katapusan nga imong giingon, Ella? Padong na ta nga magbuwag-buwag, Eric. Unsa? Hoy, Ella, Wilma, ambi ka ng singsing. Kaya ako ang angayan nga mosulob niya na. sorry Wilma. Pero kung gusto ka nga kuhaon kining maong singsing sa kong tudlo, ingna si amahan. Kay ako ning ihatag nimo, kung ipahatag ni amahan nimo. Wilma, sa magkagahi ay ginipo ng bayhana, oy. Ngita pang gikagubot, oy. Dali na. Kung sa ka. Dawatan na lang, Wilma. Nga dili jud para nato kining mansyon. Otro sad ka, Eric. Ha! Magmahay ka. Nga ikaw ang nakasunod ining mansyon, Ella. Magmahay ka. Eh, dali na. Ay, na pagkitagubot. Dali na. Dali ba? Ikaw ba? Dali na. Si Madam ang gitawag ni amahan. Unsa mo kahit tuyo ni amahan ni Madam? Don Faustino, may sugo ka ba nako? Kauga ang abogado. May abot na ang ato gipaabot. Lili, nakita na ang singsing. Sige, sige. Ikaw mo sunod, Don Faustino. Kanusta man ako pa niyo ng imong abogado? Ugma sa punta. Ang siya maniod.
busa. Ang dami o maayong pag-iuto ang abogado. Batuman Don Faustino. O sulti ang upat ko kamanununod nga ugma sa hapon. Magawat na nila ang ilang mga bahin sa atong katigayunan. Di gyud ko mahimuta nga maghuna-una ini Joel eh. Ako man gyud ba? Ako gyud ang nakaingon nga nakit-an ang singsing. Saba di ay. Ay na nagbalik-balik ka pagod. Wa naman kay mahimo gud. Klaro kay sa sinultihan ni amahan. Nga si Ila gyud ang gusto niya nga magsulob niya antong maong singsing. Mahalon ra ba kaay ni sa akong tan-aw? Oh, natural, mahal gud to. Ipapangita ka tong amahan, kung di ba to mahal, isam ka. Inuguna, uy nga si Ila ang nakakita. Mas maayo pag ako na lang gibira ang manikin. Basig ako pang makakita sa singsing. Mao. Kung Anong gitok mode man nimo? istoryahan, Ah, uy. kalimtiyon na. Dili mahimong kalimtan sa dakong kasayon, madam. Madam, nga nang miduon man kanamo ha? Panganda mong daan. Kay ugba, basaho na ang last will and testament ni Don Faustino. Unsa? Ela, Eric, Madam, may isugo ka na mo ni Eric? Sulti lang madam kung unsa nang imong isugo namo. Aron amo nang mauna nila. wa ko isugo ninyo. Pahibaw ta lang mo nga ugma. Muanhi ang abogado ni Don Faustino. Ha? Madawatan ninyo ang inyong mga bahin ug mga adlaw. Mao ba, madam? Busa pangandam na lang kamong tanan. Nganong kinahanglan mangandam ni madam? Wa ta baybaw. Kung unsay sunod nga mahitabo og mga adlaw. Eric, nakita ni mas Madam Lily ang iyang mga mata. Oh, masok-anon ang iya mga mata, Ela. May gitaguan sa bis Madam Lily, Eric. Klaro kaayo. Ela, ato na lang siyang kalimtan. Ang atong pangandaman, mao ang pagbasa ugma sa abogado sa atong mga masunod. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!